pagsuonan ang kabubuton sa hari suma sa atong mga nabasa siguro, suma sa mga salida nga atong nakit-an, maugyod na ang angay nato nga or angay nga tumanon. Kay kung dili kamutuman sa sugo, hindi kamutuman sa kabubuton sa hari, makatilaw gyud ka grabe nga silot. Kay ang dili pagtuman sa iyang kagustuhan, usa kadakong insulto sa iyang pagkatawo, sa iyang pagkahari, sa iyang trono. However, si Kristo nga atong Ginoo, lahi ni siya nga klase sa pagkahari. In fact, siya pod ang tinuod nga hari. Kay siya man ang tinuod nga nanag-iya sa tanan nga nilalang, sa tanan nga makita nato, and even sa mga butang nga dili nato makita, siya ang nanag-iya sa tanan. Now, sa ako nang giingon, lahi siya nga klase sa pagkahari. Tungod kay wala siya laing intention, kundili ang atong kaayuhan. And this is the basis for doing His will. Nga nung mubuhata sa iyang kabubuton. Nga kita angay nga musunod sa kabubuton sa Dios, tungod kay sa atong pagsunod niini, anaa ang atong tinuod nga kaayuhan. Sa unang pagbasa, kinigipamatud-an sa Dios sa dihang siya mismo miingon, ako mismo mao'y mangita sa akong mga karnero. Ingon nga ang magbalantay sa karnero, mangita sa iyang karnerong mawala. Pangitaon ko usab ang akong mga karnero, ug luwason ko sila, gikan sa tanang dapit, diin sila nahisalaag, usa niya na kaadlaw nga mangiom. However, mga kaigsuunan, lest we become complacent also because of the Lord's goodness, we have to remember that if we fail to do His will, if we choose to follow what we like, even if it is against His will, even if it is against our conscience, kita ra pod ang luoy nigabot sa kaulahian. Og sa mga tao nga dautan og mga laraw, dautan og binuhatan, mga tao nga walay pagpakabana, ang Dios magingon unya kanila, unya ka na to, kumaapil ta aning listaha sa iyang mahimayaong pag-abot, inig-ari niya. Unsa may masulti sa Ginoo na to, kung wa ta magbuhat og matarong. Moingon na siya, pahawa kamo kanako, kamong mga gipanghimaraot, ngadto kamo sa kalayo nga walay pagkapalong, nga giandam alang sa yawa, og sa iyang mga anghel, kay gigutom ako, apan wala ako ninyo pakan-a. Giuhaw ako, apan wala ako ninyo paimna. Dumuduong ako, apan wala ako ninyo dawatas sa inyong mga balay. Hubo ako, apan wala ako ninyo bistihi. Nagmasakiton ako og nabilanggo, apan wala ako ninyo alimahi. Makaigsunan, kining mao mga pulong ni Jesus nga atong nabati sa atong ebanghelyo, nagpasabot lang yun nga kung dili ta mosunod sa kabubuton sa Dios, kita ra gyud ang luoy sa kaulahian. Kita gyud ang magantos tungod kay do na may silot nga maghulat nato. Silot nga dili gikan gyud sa Dios, kundi dili gikan sa atong mga bati nga binuhatan ug sa atong pagpasagad sa uban. Ug dinhi usab sa maong mga pulong ni Jesus, atong makita kung unsa ang kahulugan sa pagsunod sa kabubuton sa Dios. Kung unsa ang kahulugan nining pag-ila sa iyang pagkahari. Nga kinidi ay nagpasabot nga kita magpakita o pagtagad sa uban. Kini nagpasabot pagyod mga kaigsuunan nga dunay katapusan ang atong mga pag-antos, ang atong mga problema. Tungod kay ang Dios nga labaw pakaayo sa maayong magbalantay, mubalik man nga mahimayaon sa katapusan sa panahon. Og sa iyang pagbalik, og siya mubalik, aron ang tanang mga nag-antos nga naningkamot sa pagsunod kaniya, nga niila sa iyang pagkahari, nga nagbuhat og maayo sa mga taong nanginahanglan, makatagamtam sa hingpit nga kalipay og himaya. Sa giingon pabitaw ni San Pablo sa atong ikaduhang pagbasa, siya miingon,
apan ang tinuod mao nga gibanhaw si Kristo ingon nga pasalig nga kadtong nangamatay banhawon usab. Kay ingon nga miabot ang kamatayon pinaagi sa usa ka tawo, moabot usab ang pagkabanhaw pinaagi sa usa ka tawo. Makaigsuonan, gunit lang gyud ta no, sa mga saad ni Kristo kanatong mga nagsunod kaniya. Adunay katapusan ang atong mga pag-antos nining kalibutana. Ug adunay dakong ganti nga nagpaabot sa mga tawo nga nagtinarong sa ilang pagpuyo dinhi sa yuta. Siguro karon dili kayo nato ma-feel ang gugma sa Dios, labi na kung kita napalibutan sa mga kasakit, kung kita naka-experience o grabe nga mga pag-antos. Apan ang tinuod mao kini nga sa katapusan ang kaayo ang magmadaugon batok sa daotan, kalipay batok sa kasakit, kinabuhi batok sa kamatayon. Sa atong pagsaulog nining atong dako nga kapistahan karon, atol ni ining naghinapos nga liturikanhong tuig, kita giawhag sa paglantaw sa halayo apan duol nga umaabot nga puno sa paglaom ug kalipay ug kahinam. Tungod kay ang Dios nga atong hari nga puno sa kaayo ug gugma, nagpaabot kanato aron kita makatagamtam sa tinuod nga katamis sa kinabuhi. Amen.